Ang sambingay ni Hesus nagsintro ni siya sa duha ka klase sa tao nga iyang giatubang niadtong panahon nga dinhi siya sa kalibutan. Una, ang mga tao nga gitawag og piniling katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudiyo sakop sa banay sa Israel. Og ang ikaduha mao ang mga pagano, kana mga tao nga gitawag og mga hintil or way mga pagtuo sa usa ka Dios. Nya matud pa ni Hesus sa iyang sambingay, ang mga dinapit or kadtong mga pinili nga katawhan giimbitar nga rin na mo, tambong na mo sa kumbira. Ang kumbira mao ang the union of the faithful, ang katilingban sa mga matuuhon. Nga rin na mo, pasabot, pakighiusa na mo. Ningon ang usa, di apamang ko diri negosyo, di apamang ko diri uma, di apa ko diri giatiman, mga pasangil ba sa ilang personal nga mga agenda. Di sila makighiusa sa katilingban, nya adto lang sila sa ilang mga personal nga mga tumong. Na pag-iuban, gihasulan sigurong gisigihag imbitar, ang gaimbitar, gipatay, gibato. Lingay mong tupad ina, di kahasulan, sigihag ingon, palit mog slot o palit mog raffle ticket. Di mo hasulan, anak. Matingali ako kay bawa, pero basig na abay maminaw sa ako bang humili ba niya. Inig sulti na nakog slot o kaning ni ang raffle ticket o kaning ni ang kulumbari nga atong gibaligya, basig ay naraman na sa cellphone, basig i-change nila ang channel ba, patyo nila ang akong mensahe ni anasad mga anak ba. Usay hasol man kana sigihan kag murabag kana bang iro bitaw or iring anas lawom sa lamisa magsigig kabkab nimo, magsig ana ba, sig kabkab kay mangayog kaon duga may hapakon ana. Pero mao day na style sa Ginoo, magsigigid siya og imbitar, sigig imbitar sa kumbira, sa kahiusahan. Mao na ang atong simbahan ug ang atong nasod ug ang atong kalibutan musinati gid niya nang gitawag og panagbangi, panag-away. Bisan sa panahon ni Kristo nag-away ang simbahan, ang mga leaders. Hangtod karon mao nay kahimtang panahon ni San Bernardo kining ato rong kaning gi-celebrate nga santos, panahon ni St. Francis of Assisi ug uban pa, sigig yung away ang mga leader sa simbahan. Unya, ang gisugo sa Ginoo nga tighiusa mao ning mga tao nga santos og kinabuhi, mga balaan ba? Mga balaan. Lingay mong tupad ina tighiusa ka. Tighiusa o tigbungkag. Kana bitang libak-libak sa mga pari, tali sa mga pari, tali sa mga madre, tali sa mga organisasyon simbahan, libak-libak ba, labaw na gyud tali sa aning mga politicians. Mao ginay tigbungkag. Nya kanang tig-apil anang mga libak, pangdaot anang ilang isig katao, mao sad na sila ang agents of Satan. Tigbungkag. Kana sang muralagwa ba, imong baligyaan og raffle ticket, muralagwa, indifference, way paki sa katilingban. Nama sa doon sa ato, sa atong nasod, kanang way paki, gilunupan na ta, wana, perting daghanang basura, purting pinatyanay karon ang mga estudyante, pamatyon sa isig ka estudyante, way paki, muralagwa. Anha na lang sa sila mulihok, kung usa na sa ilang mahal sa kinabuhi, mao na sa gipatay, o ang ilang balay, mao gibahaan. Pero samtang wa sila mabahae, maingon lang, sige lang, alam mo. Gisakitan ka mo aning pagbaha karon sa atong nasod, tibuok nasod, kada uwan, mubaha, gisakitan mo ana, wa.
Oh, naarabay mga senador nga moingon, let us move on. Di na ta magsighisgot anang flood control, let us move on. So pag move on nimo ana nga tibuok nimo diyang lugar pulos na tubig. Di ka makahuna-huna sa flood control nga gipangkawat aning ni ang mga buangon kayo, mga buaya kayo nga mga kuan atong mga leaders. Mao na ang nahitabo gipamatay sa Ginoo or sa hari ang misalikway og midagmal sa iyang mga sinugo. Kita usahay suguon man kita sa Ginoo no nga para sa kahiusa. Ako ang sugo nako nga magbaligya ra gyud ko aning mga slots, raffle tickets o kaning kulumbari nato. Ngano man mao man ni ang atong gitawag og point of unity. Sunan ka ana nga ang ato mga kaigsuonan nga naminaw aning akong misa, pila na ni Roy akong subscribers, mga 299,000 sa akong YouTube. Nya naapagid tayo mga gipang reblog nila, reblog siguro abot kinig more than 1 million kada adlaw ang maminaw. Pipila ni ini mibati sa atong panginahanglan sa makarong umaabot nga ugma sugod na natay sugod ng atong Paris Youth Day. Ingnan ko treasurer di adiri mga 160,000 nga gipangayo nga budget wa na rabatay kwarta pa dir. Nakuha day na malit og slot, pila ra may ni palit og slot gahapon, 56 ra ka slot atong halin gahapon. Nagkinahanglan unta tag mga 10 minos, mga 4,000 ka slots. Ang aturang halin 56. Ambot og 56 ra bay naminaw nako kagahapon. Inyong paminaw 56 ra. Sobra kayo. Pero unsa may gibati sa uban, kanang wa lang. Wa. Pero congratulations sa nibati na ay pipila nga tuwa sa gawas nasod, na sa US, na sa Canada, na gani na sa Middle East, nga nagpada nato. Kadawat ko sa GCash, kadawat ko sa atong kaning bank account, atong bank account, no? Nya nakadawat ta pinaagi kwarta padala na gipada ba. Anara maging ang atong GCash, pero akong GCash murag hapit na mapuno. Salamat sa nagpadala niya. Ang atong bank account, wa man ay limit. Padamo ani. So hinaton ta karong adlaw, nakabati naman sad mo, mubati unta mo, dili unta indifferent. Nya kung indifferente ka, patyon kas Ginoo. Nilingay mong tupad. Ning na musugot kag patyon. Nga, okay ra ni mong patyon kas Ginoo. Nya dili gani okay, palit dayong slot kay para na magamit nato. Pakighiusa dayon sa panginahanglan sa katilingban kay kani manggong needs. Mao gid ni ang makapahiusa nato. Kabantay mo kung naay mamatay sa inyong mga kaliwat ba, di ba? Di man gid mo kami, wa gid mi reunion sa akong kaliwat in town, wa gid mi ka-reunion. Sa labi na sa akong kaliwat, sa akong papa, kani mga ubod, ambot kanus kami ani maka-reunion sa among kaliwat. Pero og naay mamatay, abot mi. Ako'y magmisa, naa sila, na ako mag-abot, walang tanig naay mamatay. Mayingon lang sa kinsa kay sunod mamatay na to, no? Para kanang iyang kamatayon, mao'y mahimong center of unity. Kabantay mo, basta naay mamatay, magkahiusa, magkita-kita mo ito mga dugay, na kini mo mga kaliwat nga, wa pa mo magkita. Kinahanglan yung naay mamatay. Ug unsa man ning kamatayon, mao na gibuhat ni Kristo, namatay siya para magkahiusa ta. Sama anang pagpalit ni mong slot, palit ka og raffle ticket, labaw na gyud mo palit ka aning atong kulumbari. Ana kay dako-dako man gini siya nga matabang. Murag imong gipatay ang imong personal nga gusto. Haron imong himuon ang
katilingbanon nga buhat. Nya sa imong pagbuhat niya na mahimo kang center of unity. Muna ang mga santos ilang gipatay ang ilang personal. Gibiyaan nila ang ilang kaugalingon, gibiyaan nila ang ilang pamilya, hastang ila ganing panginabuhi, hastang ilang comfort and kaning gitawag nato mga pleasures in life. Ila nang gibiyaan, ilang mga alahas, ilang balay, ilang yuta, ilang dungog, gibiyaan ang uban ani nga priso, ang uban gipang martir samang Lorenzo Ruiz, sama nilang Pedro Calungsod, nibiya ba? Pero nahimo silang center of unity, dili lang sa ilang kaliwat kung dili sa tanan. Sa dito pa ko sa Guadalupe, simbahan, alagad ko dito, ako'y leader sa Legion of Mary, Curia, dito sa Guadalupe. Ako sa leader sa among mga choirs. Ako mo ay murag tig-organize, coordinator sa tanang choir sa simbahan. Nya, leader po ko aning apil sa ko aning basic Bible seminar, kanang si Simple, murag kami mo yung mga leaders dito panhouse election. Nindot ba ya? Pero nagtrabaho ko ato, nasa ko ato'y pangasawunon nga uyab. Ana, ako sa breadwinner sa among pamilya. Okay naman gid to. Pero gitawag man ko sa Ginoong pabiyaon ko didto para musod sa seminaryo. So gibiyaan ako akong uyab, gibiyaan ako ang akong trabaho sa land bank, gibiyaan ako ang akong balay, akong pamilya nga naiduha ka buok paralyzed, akong papa o ang akong maguwang. Biyaan ako among parokya nga lingaw na ta kay kuadto. Perti na kong hilak ato. Pagbiya na ko, hapit ito moabot o sa katuig na hapit kada gabi maghilak ko. Nana, gikan mga March 1994 hangtod mga January 1995. Sige hilak-hilak. Ana. Pero sa dihang ako nagyong nakita na mao na gid ni ang gustos Ginoo, gituman gid nako, ginganlan ko atos uban ako mga kaliwat nabuang naman tingin ni Siano tingali. Gibiyaan man ang daghan kay grasyas Ginoo unya. Musud man anang way siguro. Wa may siguro ang pagsud sa seminaryo. Pero karon nga nagbarog na ko sa inyong atubangan. Kamo'y pasultihon, sakto to akong desisyon o sayo? Kay nakapahimos, mamudini. Tinuod ako, bisan ako. Kay karon naatiman gyapon ako ang akong pamilya. Sukad pagsuod ako seminaryo, wa man gyud mabiyae na ang akong pagampo, nya unay mga problema makatabang rapod. Gani nami dagkong problema nasulbad financial, nasulbad tungod kay na ako sa seminaryo, daghan ang maluoy pagkakita nila nga wa na ko'y trabaho, nya akong papa hapit na mamatay, mga 2 months after ko ni sulod, daghan sa nitabang. Na ospital na sa dakong maguwang, sudguwa sa ospital katong paralyzed, daghan kay mutabang, wa ko'y bayronon. Ospital among kamanghuran, operahan pas kasing-kasing, nyato ako sa seminaryo, dako kay gasto, daghan kay nitabang, tungod kay na ako sa seminaryo. Adi mo to? Lagi. Abi na ko bang, mawa na ning financial karon kay wa na ko'y trabaho. Daghan mo kay nitabang. Alabaw na gyud karon na pari ko. Ang ginahanglan akong mga milyon-milyon para sa parokya, para sa mga katawhan nga naigo sa mga kalamidad. Musud sa mga milyon-milyon. Nga naman, kay akong gipatay ang akong personal standards. Muna karon nang imbitar ko ninyo, kung gusto gani mo nga makasinati sa gitawag og kumbiras Ginoo, patyan ang inyong budget. Patyan ang inyong budget, nya palit mo sa atong slot kaning PSBP.
100 ra gid ni. Kuwangan patag mga naas mga almost 300,000 para sa budget nato sa mga youth karong Biyernes, Sabado o Domingo. Dali ra kay ni. Kamong tanang naminaw nako, palit lang og 100 usa ka slot. Sobra man gyud mo sa mga 50,000 ang naminaw. Kinahanglan na tag 3,000 unta ka slots. Pero inyo nang ihurot ang 50,000, napamantay Camino Festival inig ka October 10, ikaduhang Sabado sa Oktubre, ato man sa nang gamiton. 100 ra. Magkahiusa na ta, makasinati na ta og kumbira. Nya, kung gusto mong mutabang sa atong mga projects, napatay mga bayronon aning dulduol pa ni mga ang ato rong naagi na para sa nis mga sobra sa nis mga 3 million o nagkinahanglan pud ta ani sad og mga siguro pila man na kakuan. Kinahanglan tag mga 30,000 ka mga tickets. Nya, ang palit mo. May duha ra ka book ni tubag. Kanang wa mo tubag mga patyono na mos Ginoo. Pakighiusa tag sara ka ticket. Ka simple ana 300 ra gyud ni tanan. Nya gusto pa gyud mo nindot nga kuan, gawas nga makagamit mo, makapahimos mo, makatabang pa gyud mo simbahan. Ang atong kulumbari katong sa Sabpilisco. To ani didto sa Liluan. Kada ani unit mapahimuslan ginis 6 ka tao, 6 ka earns at tumasod ug bukog duha. Nya parisan nimo earn, pwede maparisan og 3. So 5 upat ngadto sa 6 gini ka tawo ang makagamit nga makasud ani basta imo ning paliton. May karon kay pre-selling pa. 5,000 ra imong ihatag. Nya pwede na nimo isettle ang amount. 70,000 ba imong kwaon, 80,000 ba, 90,000. Nya makatabang sa katilingban. Ingka, di man ko mo gamit ana pader kay layo mang amo. Naamang gani ni palit sa California, nya nagpuyo to ara sa Mindanao, unsa may iyang tumong makatabang simbahan. Nya ato ra sa nang ibaligya inig kahuman na sa atong building kaya naamang mo palit ani later kamong nipalit karon sa pre-selling period dako na kayo nig-increase sa inyong murag mohoglag puhunan ba nya kon gusto sad mo nga dili mo negosyo o pila sa ginansya i-donate lang sad balik sa kuan simbahan or ngadto sa inyong mga silingan nga naay gubaon og balay naay way ikatambal. In short, gihimo ni natong project para gyapon is kahiusahan sa atong katilingban. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na aron dili tapat yon, paliton taning 3. Ing na ba? Aron dili tapat yon sa Ginoo, paliton taning 3. Kay magsigi lang tagtigong sa kwarta, mapatay ang inyong kalinaw, kay manag-away na mo, sige mo paningil anang utang, sige mo pantigom anang inyong mga butang, sige kag pangasaba sa inyong mga kaubas balay, way kapuslanan, mga matay ta nga dili malangit. May nang mamatay ta sama ni San Bernardo padong sa langit. Ato sa nang ipangandoy sa atong mga leader sa atong nasod karon. Makighiusa unta sila sa usag-usa labi na gyud sa mga gibahaan karon, labi na gyud sa nag-antos karon. Ang ato untang mga leaders dili unta magsigi lang sa ilang personal agenda, labi na gyud ang ilang pangwarta kanang pagkupot anang ilang gahom. Ang Ginoo mo patay ninyo, dili mo pasayloon sa Ginoo. Pero doon natay pagbago, transformation, di sadta hikawan sa Ginoo. Matod pas Ginoo diri sa unang pagbasa, ipakita nako ninyo, bag-oho nako ang inyong kinabuhi. Matod pas tubag sa Salmo, bubuan ta mo og limpyo kayong tubig. Ang Ginoo mohimo ana. Ang ato ra gyud
ang pagbiya sa atong personal nga gusto nya mosunod tas imbitasyon sa Ginoo labi na gyud sa katilingbanong kalihukan o kaayuhan.